Hello, good morning. Maho ta. Asod na to pata ba? Umba nga pata. Bisaya style. Kinilaw na to nga tangigi ba? Tangigi na po, lahat na po itong barilis. Ano po? Atong paakon. Mukha eh. Maho na. Kung bati na po. Pakap na. Humba. Humba nga tiin. Bagtak ba? Bagtak. Pas ginamos. Agoy. Hindi ko mawa yung ginamos, no? Ang aban, hindi man makaon, pero ako di ko mawa na ginamos. Basta ako di kataraw kung ginamos. Tangigi. Kaon. Ang mukha eh. Subscribe sa akong channel ha. Kumbati Mix Vlog at Kumbati 23. Saging. Thank you.